Happy Sabbath sa tibuok nga kalibutan. Aniya kita karon alang sa divine service sa atong tulumanon, preach the word. Sa pagsugod, magampo kita. O Diyos nga maluloyon nga tag-iya ka sa among kinabuhi. Salamat nga ikaw nakig-uban sa imong mga anak, sa proteksyon nga imong gihatag kanamo. Taliwala niining mga problema o balatian nga mikuyanap sa tibuok nga kalibutan. Ipandong ang imong pako sa matag usa kadamo, mapanalipdan kami. Magapanalangin ikaw nining pulong among pagatunan, kay kining tanan among pagadawaton, sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, mga kagalaan, sa kanunay kami magapadasig kaninyo. Ayaw ninyo ikataka. Nga kanunay may magapadasig kay pinaagin ini nagatubo o nagkakadaghan ang atong mga subscribers. Hapit na gyud ta, abot og 7,000 subscribers. So palihog ang atong YouTube channel, Wendell Mungaya Serrano. Inyong i-like, i-share, o labaw sa tanan, inyong i-subscribe. O kini downloadable, aron bisag asa ka mo sa inyong cellphone, inyo kining madala, ma-download kini sa inyong App Store, ma-download sa inyong Play Store, i-type lang ang pangalan SS Media Ministry, dayon kini na mong apps nga inyong makuha. Dayon pag ato ninyo sunod, pag-click nimo, dadong ka mo sa second page, to dito sa ubos, new video channel. Nadia ang atong mga tulumanon. Ug sa ibabaw na ini, ang pwede ninyo mahimong wale, binisaya, maeditan, ma-improve o guban pa, mga kaigsaunan. O karon gusto na ako ipasantok kaninyo mga kaigsaunan nga may kalahian ang atong production. Gikan sa atong oras sa pagtuon o karon o sa umabot hangtod nga masulbad kini. Kaya ang kakusog sa audio nasulbad na tungod sa audio interface nga gipadala sa atong higala gikan sa London. Apan ang atong editing software sa audio, niavailan kami sa free for 1 week nga paggamit. Free for 1 week nga paggamit. O nakita ninyo, hinlo kayo ang iyang tingog. Karon nay medyo ginagmay ng mga hissing sound. O niya, medyo basag-basag ang tingog. Tungod ini, ako nagapangalyopo kaninyo nga mag-subscribe unta ang atong media ministry nining audio editing software. Kaya dili man ibaligya, mag-subscribe lang. Naay binulan, apanaay tinuig. Kung binulan, mudako ang kantidad. Pero kung tinuig, naay murag mo gamay-gamay. Ang usa ka tuig nini nga pag-subscribe sa audio editing software is 11,964 pesos. 11,964. Nagsulay na mi sa uban ng mga software pero kinigyon ba pinakamayo. Kaya mo ni ang rekomendar sa mga dagkosab nga TV station. O bisan pa sa uban, mo ni ang ilang rekomendar. So please, tabangan ni nato. Di matingali na ito makausap ha. Pwede ginagmay. Basta kaya ato lang maabot. Ang usa nga ato sab gikinahanglan aron magpadayon nga maayo ang atong video. Aduna kitay editing software sa video. Marang-arang ni kay nakalibre kita og 3 months. Trial free 3 months. Okay? Ang kantidad niini dili na subscription. Paliton gyud nato ang software. Ang kantidad niini is 14,990 pesos one time. One time lang nga bayad mga kaigsoonan. So kini nga to muna akong gingon, give and take. Kay sige naman yung mong reklamo na minus kayong audio, bisa maturpan ninyo, inyo pang iduot ang inyong cellphone sa inyong dalunggan, makadungog hinay kayo, dahil mo kumparar pag yun mo, mas mayo man ko dito, kung dito may mag-tune in, kusog man kayo ang audio, ang dire hinay man,
murag bugat kayo nga mong gibati nga pagkaluoy di ay sa mga naminaw. So ganahan magin mo magmayo di ay ingon lang nini. Mura nagsudaan. Kanang 5 pesos ang mapalit na ito na ginamos ragyod. Pero magkasuda na. Pero ganahan man tagkarne norte, muna mangita yung tagkwarta, aromayo o glami ang pagkaon. So karon niya na ay karne norte sa audio editing o sa video editing. Na ay kantidad. Tabangan na ito, mga kaysa. Tabangan, wala imposible. Gika pa sa paghimugso is media ministry, hangtod karon nabuhi kini, pinagi sa inyong pagtabang. So ato ipaday ang pagtabang. Karon mga kaigsunan, muadto kita sa atong topiko. You need a friend. Ula ito yung alitao nga dili ganahan og higala. Pagkamingaw sa magtiayon nga wala higala. Nga sila ragyong duha. Waray rain, way pakailam sa mundo. Kuyog-kuyog mo, kamurang duha, walay suod nga higala. Nagkinahang na kita ang higala. Ang tao, lay-like personalidad, nahilo mo na isabaan, no? Pero ako mong ingnon, nabisan ang tao hilumon, no? Phlegmatic, melancholic. Apang kada mga tawhana, nanginahang lang hapon o higala. You need a friend. Nagkinang lang kita o higala. Ako ning giangkor ang atong pagtuon karon sa Proverbio 18:24. Ang tao nga adunay mga higala, kinahanglan siya mahigalaon sa iyang kaugalingon. Kay adunay higala nga mas suod pa kaysa tinuod nga igsoon. Mga kaigsoonan, ang prinsipyo sa panaghigala mo, kung ikaw gusto higala, kinahanglan ikaw mismo sa iyong kaugalingon makihigalaon. Ako nagdako sa barangay, baryo. Ang among simbahan, 30 ragyon ang sako. Gamay ragyon, kaniyad to. Ang building, di pag yun maayo. Nagtubo ko diha niya ng simbahan nga may among silingan nga kabata-bata nako. Manghudla na ako sa usa ka tuig. Sugikan sa gamay pa ni ana o sa ramig simbahan, suod na suod yun mi kayo. Nagdungan mig kaulitaw. Nagdungan mig panguyab. Kung inyong nabasa ang akong libro, kining higala mo ni ang akong kaubanan na makatkat mi sa balingbing. Kada takdol sa bulan, mangatkat mi dito. Mulingkod sa sanga, mag-istorya o mga binata o guban pa. Kaya di pa man mi makalaag na ito sa poblasyon kay mga, di pa man mi mga ulitao. Grabe kasuod na mo. Pag-eskwela na akong Cebu, pag-eskwela na akong Davao, sa high school, miapa siya, ay muna na kasuod. Pag-college na ako dito sa Cebu, may apas po siya, lahi lamig iskulahan, kay engineering ang iyang kikuha, ang ako, mitik. Grabe ka suod na mo. Sa diha nga nangaminyo na mi, nagihay na, o panikaisikay sa pag-anabuhi, nagkabulan mi. For so long, wani mi magkakita, wala may cellphone kani adto, wala. Nakahiga yun nga ako, kay salesman sa usa ka pharmaceutical company, na-assign ko sa siyudad sa Davao. Dayo na-assign ko sa probinsya sa Davao. Balong mo nga kaigsunan kay Tuang Manggut siya sa usa ka lungsod. Nagtrabaho sa kining banana plantation. May ranggo niya dito. Gipangita, yun ako, gipangita. Ngayon ko sa opisina, nangutan ako sa pangalan. Hangto na kita na ko. Pagkakita yun na mo mga kayo, grabing hangop. Ang akong gibati, I think, mausap ang gibati sa akong barkada.
sugod na may istorya. Wait, bugto ang istorya. Na ni hapon, istorya. Pag humagpa ni hapon, nananghid ang akong higala siyang asawa nga, di isa siya muhigda sa ilang kwarto. Kay makidulog siya nako sa sala. Dito namin sa sala ng higda, mga kaigsuran, istorya nga, istorya nga, istorya. Niabot talag alas 4 kadlaon. Gibadlong namin sa iyang asawa, hoy, pangatulog na mo. Nangatulog mi, murag usarag yung kauras, mga kaigsuran, doha kauras. I really treasure our friendship. Ingon niya ini, mga kaigsuran, matapos sa kanato, natay suod nga higala. Natay suod nga higala. Unsaon na to nga ma-maintain ang atong relasyon sa panaghigala? Ha? One, it is two way, not one way. Na mag-uy maghigala nga murag, huwat-huwat lang, og siya ayad toon. Huwat-huwat lang, istoryahon. Huwat-huwat lang, mutawag. Tawagan siya. Na ay mga higala na. Oo. Gahulat lang kung tawagan, di mutawag. Gahulat lang, abistahan, di po mamisita. Gahulat. Friendship is two way, not one way, mga kaigsunan. Dayon, aron mulahutay ang atong panaghigala, accepts one's individuality. Kanang imong dawaton ang iyang pagkamao nga siya lahi. Kung ikaw hilumon, ang imong higala sa ban, dawata siya nga sa ban. Kung ikaw sa ban, imong higala, hilumon, dawata siya ang imong nga hilumon. Do not attempt nga mausab ang iyang personalidad tungod sa inyong panaghigala. Next, ang suod nga higala kinahanglan, can keep the most sensitive issue or sensitive talk. Kana ba nga ba'y seryoso kayo nga lalum na kayo ang mga sugilanon? Tingali ang mga paghitabo ug unsa pareha. Dili kita mutabon sa sala. Apadit nato ipakatag ang sayop sa atong higala. Ingon ini mga kaigsoran, ang suod nga paghigala. Makamaw mo tipig sa mga buta nga dili angay ipahibalo sa uban. Sunod, ang panaghigala is give and take. Give and take. Oh. Kana, ginagbay lang, no? Oh. Siyempre, kung na kay mga kaon-kaon katiguman sa imong balay, imbitahon nimo siya. Unya, kung ikaw po na po imong mga ginagmay nga maon sa diha, imbitahon po ni sila. That is, give and take, mga kaigsunan. Kay maot man po kayo nga. Sige lang tagpag-imbitar, unya, ikaw di po ka mabalos, mga kaigsunan. Common sense naman ka na. Eh? Now, gusto na ko ni pahinomdom. I don't know whether you'll agree or not. Closeness. Closeness sa panaghigala is husband to husband, wife to wife. Bisag imong pangutanon si Mrs. Serrano. Ako nang giina si Mrs. Serrano. Inday, kanang ako suod nga higala, ang imong suoron ang asawa. Ayaw suora ang bana, ang asawa. Kanang imong suod pod nga asawa, ang akong suoron ang iyang bana. Listen na kayo og dunay cross-section mga kaigsunan. Ha? Ako mo tagad panghitabo. Tinood yun na hitabo. Ha? Ang ako manggod, ingunani. Ako mo hatag kog mga ilustrasyon o guban pa, dili ko gapili. Kung nahitabo sa pastor, pastor. Kung nahitabo sa membro, membro. Dili lang kayo, kanunay lang ilustrasyon ang mga kaigsunan. Kinikaroon, duha ka pastor. Classmate sila sa college. Nagtrabaho sa Osaka conference or mission. Giassign sila sa distrito nga managsilingan nga distrito, silingan. Dahil nagsabot sila kanang gitawag exchange of pulpit. Para di sumulan mga kaigsunan, magbaylo ta. Ako ang muadto sa mong katiguman, ikaw ang muaris katiguman. Ana-ana na. Noon sa mga yuning usaha ka magbubuhat mga kaigsuunan. Nagkasuod man sa asawa sa usaka magbubuhat ngayon, suod nga higala.
Oh. Sa panahon na magbailo sila pulpito, ha? Kining mong usa ka pastor, di ni mo kaon sa mga kaigsoonan, ari gyud mo kaon sa balay sa pastor. Unya kay ang nabili ng asawa, kay ba na tuwa sa iyang distrito. Karon ang nahitabo. Kay mga mayo magtingog. Magtingog ang lalaki, magtingog ang babae. Practice of Jewit. Musista ang lalaki, mag-awit, laktor na itong istorya. Nadaot ang kaminyoon, mga kaigsona. Nadaot. Ang lalaki, natangtang sa trabaho. Ang babae, kadiman worker, gitambagan lang. May na lang kaya preserbar ang ministry sa bana, mga kaigsona. Mauna yung ato ning likayan. Sunod, bisag unsa na ito kasugahigala, respect private boundaries. Nagyo tayo mga private boundaries. Ha? Respect private boundaries. Now, what is a friend? Unsa man ang panaghigala? Quotation. Quotation ni Addison ba niyo? Edison. Friend improves happiness. Ha? And abates misery by doubling our joy and dividing our grief. Magkanindot na sinultian. Ang panaghigala makaugmad sa kalipay. Huwag ang imong mga kasakit mo kunhod kaysa panaghigala mo duble ang kalipay o guni ang kagulanan mabahin. Mabahin man kay kung makasulti ka, makapahungaw, mugaan man ang imong pagbati. Dayon, mutambag. I repeat. Friend improves happiness and abates misery by doubling our joy and dividing our grief. Quote unquote. Aduna yung usa ka study ang nagihimo sa Andrews University sa Department of Theology. Paminaw mo mayo. If a new convert cannot find a real friend in the church within 6 months, has a tendency in leaving the church. Kung ang bagong nabautismuhan ni ana sa simbahan, apan wa magkakaplag og suod og tinuod nga higala, sulod sa unom kabulan, may tendensya kini nga mubiya sa simbahan. Ngano ka? Ang maong survey na gayon, nga iyang nakaplagan ang iglesia, nga bugnaw mga kaigsoonan, uga, walay kasuod. Kini magkuntawana sa dito pa siya sa gawas, pwede na ka nagbarkada. Mga kumpare, mga kumadre, ha? Inom, tanaw ra ug usan lang kasuod, mag-inom mo sa rebaso, asa man ka mangitana? Ha? Magsuka, dungan. Mga tumbas, kanal, dungan. Kada binaryo lang ang inistorihan, mga kaigsoonan. Ha? Grabe kasuod. Karon nga na-Adventista, Koto Brata, Happy Sabbath, Brad. Kumusta man ka? Mama! Gitunan rabag yung ta sa eskwelahan na pag how are you? Ang atong itubag, fine, thank you. Maumang yun na ang gitudlo sa atong eskwelahan. Bisan pa og sakit imong ipon pagmangutan, how are you? Fine, thank you. Bisag wa kay gipamahaw kay way makaon sa inyong balay. Pagsimba nimo pagingon, how are you? Fine, thank you. Gimemorize maguna nato mga kaisonan. Gimemorize nato. Na para atong linamanuhan sa iglesia nga manglamano ta pero nga atong daw to asa lain tao. No? Happy Sabbath, Brad. Oh. Wala mga kaisonan. Very cold ang simbahan. Dry, mga kaigsoonan. And then the relationship is impersonal. And the worst of it, kung di siya makakaplag o tinod niya higala, there is no sense of belongingness. The sense of belongingness. Mauni mga kaigsoonan, na makadagkan, nagsigitag, pamutismo, gakawala,
tungod kay wala kita'y pakigigala sa sulod sa atong iglesia, mga kaigsuna. Pag nakaigala tagusa, moro na. Naay bagong nadugang, watay pakialam. Watay pakialam. Kining bagong nabautismuhan, he knows his membership, but experienced no fellowship. Ang iyan na ebaluan na siya membro, the membership he knows, but he did not experience fellowship. Mga kaigsunan, aton imbantayan sa sulod sa atong iglesia. Balik tas friendship. Ganahan ko ni Socrates. Matod pa niya, be slow to fall into friendship. But when thou art in, continue firm and constant. Ayaw pagdali-dali, pagkigsuod o higala. Inungon ni Socrates, hinay lang, hinay. Pero kung nakagani na, padayon. Dayon, yikinanglan nga malig-on o mapinadayon ang inyong panagigala. Si Benjamin Franklin may sinultian, be slow in choosing a friend. Is slower in changing. Huh? What a beautiful statement. Be slow in choosing a friend. Is slower in changing. Hinay ka magpilig higala. Pero mas labaw kahinay. Meaning to say, hinay ka mo pilig higala, apan, ayaw dali-dali apag-ilis ang imong higala. Akong iportray ka ninyo unsa nga klase ang panaghigala sa Bible. Si David o si Jonathan. Ang kasuko ni Saulo nga amahan ni Jonathan, grabe. Tungod manggod kaysa dihang nga si David misikat sa panggubatan. Ang mga babae sa gidharian nag-awit o pagdayag ng awit o ang ilang awit mao kini. Si Saulo nakapatay sa iyang linibo apan si David nakapatay o napulo ka mga libo. Dinig so na hiubos si Saulo. Ang gihap sa mga tao, linibo ang iyang kang David, 10,000. Og unya mga kaigsunan, may dilaab ang kasuko ni Saulo ngadto ni David. By succession, si Jonathan, anak ni David, ni Saulo rather, mauna ang musunod nga hari. By succession. Sa unang Samuel 20:30, naging si Saulo kang Jonathan, magbantay ka. Kay si David babag sa imong pagkahari nga ikaw may manunod sa akong ginarian. Ha? Siya may babag sa imong pagkahari. Apan mga kaigsunan, si Jonathan wala manginahanglan niya na. Willing siya na si David may mahari. Tanawa, basahan ninyo. Tanawa ninyo. Unang Samuel 23:17. Thou shalt be king over Israel, and I shall be next unto thee, and also Saul, my father, knoweth. David, ikaw mo'y sunod na hari. Ako, luyo-luyo lang ni mo. Kinsa may makay mo na na? Ha? Sa legal na paagi, si Jonathan mo'y mo sunod na hari. Apanagin si Jonathan. David, di gina problema sa ako. Ikaw ang presidente, ako ang director. Come on, mga kaigsunan. Come on. May duha bitaw ka mga managigala, mga kaigsunan. Duha ka managigala. Grabe kasuod nga higala sa ministry. Grabe yun ka kasuod. Pero ang sa kahigala, nakamatikod. Nga matag eleksyon, doon ay mga report nga kiningiang sub na higala. Doon ay mga underground nga mapamagi. Mga mpanya nga siya mo himabutang dili ang iyang higala. Namatikdan kini. To the extent mga kaigsuran, higala sila doon sa publiko
pero dahil panahon sa eleksyon, lahi ang dating aning usa, mangitan pa maki. Mga kaigsunan, kung managigala ka mo, dahil ang usa mo ay mitubo, ayaw kinig kapyote aro mayud yun. Ang iyang kalampusan kalipay na ni mga naman, managigala mo. So alang kang Jonathan, David is not a threat to him. Why? Because he is a friend. He is a friend. Nangitag pamagi si Jonathan na iyang maalam-alaman ang iyang amahan. Sa unang Samuel kapitulo 19, versikulo 4, nagsulti si Jonathan og maayong butang may tungod ni David. Nga maayo lagi siya. Busa si Saulo nagingon, ay nagkabalaka, di na nako hilabtan siya. Apan mga kaigsunan, wala gyud matuman ang gisaad, mga kaigsunan. Wala gyud matuman. Wala gyud matuman. Wala mahimong nagbalampuson si Saulo. Nako'y kaaging dyutay. Intern pa ko. Intern ako. Sultihan ko kamo. Sa pagsugod ako sa buhat, dili ko makigsuon na itong mga tag-as. Makigistorya lang ko kadiyot. Ano lang? Di ko makighalubilog istorya. Diri ra ko sa akong ka-level. Na ako'y kaikog, mga kaigsuon. Pero for whatever reason, ang presidente, ako nang isulti, siya mo'y nakigsuon ka na ako, dili ako. Peace be unto him, kaya di pahula na itong to. Siya mo'y nangitag pamagi nga nakigsuon ako. Sa among pagkasuod, mga kaigsuonan, nga itong panahon na tagsaray maka kuanog sakyanan nga private. Pero siya na siya private nga sakyanan. Unsa nga sakyanan good? Jeep nga wheelies, mga kaigsuonan. Kanang mga surplus gikan sa Clark Airbus. Pwede nang sikata ng ganang to. Tulore kang biyada. Tersira. Unya, kaya ako makamumudrive kay sales, manggod ko daan. Kanunay ko niya dalawang sa lakaw. Naayang bisita, pag mabisita ko, hapitan ko sa balay. Wendell, oh, ikaw drive ka na tayo doon. Unya, nindot ka ang presidente kakuyo kay nakagbalon mga kaigsunan. Unya, kita ang tawag district leader nga mo pa'y pagsugod, wala yun ang taon. Oh. Nangita siya, paagi nga magkasugod. Nagkasugod mi. Karon may suod na ko higala. Suod kayo na akong higala nga magbubuhat. Hangtod karon suod mi. Suod mi kayo. Gusto na ko nga ma-apil siya kasuod sa presidente. So hinay-hinay kong istorya. Pagsampit na ko sa ngalan mga kaysa. Saya, di ko ana mo to, Ondel. Kaya magulang ana, worker na ko sa una, musukol na. Gisuklan ko siya magulang, niundang ito sa buhat. Kana, mora nga apelido ha, ay ambot, di ko ana. Sakit sa akong buhat nga kanunay. Kung naay mga seminar sa gawas, naay mga katiguman sa gawas sa among misyon, tuas Davao, tuas Cagayan, or Asa, kami kanunay ang presidente mo. Ay, sa kayo ba, Swedel? Dari ka. Sa jeep. Ang akong amigo, maluoy ko. Kaya grabe naman gusto. Nangulitawag yun ko nga, masuod po siya. Sa kapanaw na ginan ako. Elder, na may wale ni Kuan Moni. Narado already ha. Tambungir, God. Tambungir lang. Paminawa. Ugon sa po yung mga kasulti. Oh. Ni adto siya mga kaigsunan na ng gabi, ni tambong. Tambong sa wali, publiko. Pagkasunod panahon nga nagkita mi, ingon ang presidente, tinuudwin nila mong gingon. May abiladad po ng bataan eh. Di ka ni adto mga kaigsunan. Uba na siya kuyog-kuyog sa mua. Nahay mga katiguman ng mga dagko, pag-ingon kada misyon, magpadalag duha. Para mo'y mutabang sa pag-discuss sa lison. Kaya mga dagkong meeting masabado, kaming duha pirmi mo ay mahatagag panahon. Sa akong tanaw, ingon ani ang gibuhat ni Jonathan. But Jonathan was not successful, mga kaigsan. Wala yun siya maglampos. Ginangitag pamaagi nga nag-explain si Jonathan. Nga nung nga si David wala makatambong sa Feast of the New Moon tungod kami adto si David sa Jerusalem, mga kaigsunan. Oo! Naghalad
sa halad nga sinunog. Nangitag pamagi nga sila magkauli unta. Apan wa gyud mulampos si Jonathan. Naligot-gut gyud si David, asi Saulo, mga kaigsoonan. Ano ang description sa Bible sa ilang panaghigala? Ang description sa Bible, mga kaigsoonan. Ano nga sa unang Samuel 18:1? The soul of Jonathan was knit with the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. Knit, mga kaigsoonan. Murag, natagik. Ha? Gitagik. Apan sa uban nga hubad, nagbugkus. Super, mga kaigsoonan, ang ilang friendship. Og nagingon, and Jonathan love David as his own soul, mga kaigsoonan. In 1 Samuel 19:2, but Jonathan delighted much in David. Delighted. Ang punong delighted gikan sa Hebrew, chaplet. Nga ang kaulugan, feel strong or positive attraction for somebody or something. To like somebody or something very, very much. Muna ang delighted, mga kaigsoonan. Si David karon nagtago-tago tungod kay ginagukod ni Saulo. 12 katuig ang paglayas-layas ni David. Ang higdanan niya mga caves, kabatuan, kalasangan. Apan si Jonathan, nangitag pamagi nga sila magkita na David bisa sa kalasangan o kabatuan. Sa sekreto na paagi. Ugos sa kapranana mga kaigsoonan na nagkita sila dito sa kalasangan. 1 Samuel 20:41. David arose out of the place toward the south and fell on his face to the ground and bowed himself 3 times and they kissed one another and wept one with another until David exhaled. Ayaw butang ninyong Malaysia na lalaki naghalok sa usa ka lalaki. Kabatasan kini sa Middle East. Bisa sa ato mga kaigsoon ng Muslim. Ha? Karang biso-biso ba? Muna kissing mga kaigsoonan. Ayon ni butang yung Malaysia nga. Murag si Jonathan, dili ni tinod ng lalaki kay mga halukman. No. Ilan ang kostumbre. They kissed one another. And they wept one another. Until David exceeded. Hangtod na si David magbako, mga kaigsoonan. Grabe nga panaghigala. Ang kining pagkaigala mga kaigsoon ni David og ni Jonathan. Muna ang friendship that you can cry with, laugh with, so thick and thin. A friendship that you can swim and sing together. Abi nimo ang gibuhat ni Jonathan? Nga nangitag pamagi nga magkakita sila ni David is actually treason. It was a treason. Nag-collaborate siya sa kaaway siyang amahan, mga kaigsoonan. Kanunay siya nang itag pamaagi si Jonathan na may balo sa plano ni David. Ugunya si Jonathan. Magpadala siya ang sulugon si David. Iya kanunay ang ginapay balo. Munang wagin madakpi, wagin mapatay si David. Kay adunay balita dayon nga mabot kaniya. That was treason. Mga bestie si Jonathan mo'y nag-suportar. Pagkaon si Jonathan ang nag-suportar. Hasta espada gihatagan si David ni Jonathan. That was really a treason. Yes. Unya, naghimo sila og usa ka pakigsaad.